simrang hilin eh. Hi, good morning. Anapod ko. Maghagbas ko dani dugang kaya hintam nagdugang og bulanghoy. Kada mo pa kado init. Madung adlaw ng tanan. Adlaw binis na dairon. Hinay gapon kog panikay-sikay. Daghang salamat di ay sa grasya matag adlaw. Dawat na to. Karong adlaw ah. Pasan kay haning dugangan tanang ko bulanghoy. Hala Janmark. Hala Janmark tay. Abot dyan. Mungkin nakasga nga po. Nga do man tog kulo, naikag man tog sa kulo ni kita. Kuan. Salamat gapon yung tanan na nagsigli din ang padag sige na ko ganima nahanaan awas kalaay lao dito pag sige na paglingkod hinto ka na padag hinto ka na pagkagid sa hilabtanan. Hinabot na pagkalit. Gusto ko nang hinabot. Bukira. Yan po na sa ginuunang mga di magpagang. Salamat na naman yung tanan sa mga baon. Hindi magkapagang, hindi magtanaw. Inuray na tayo din jo. Kaya ho, dang exercise na ni. Ibuntag pa man sa jo. Kaya sa busiga na pag langit, mainit na. Mawa na po ko. Dahang ko project rong si Manaha. Ito ko magtarong ko bulanghoy. Papayang baghaunan nga kahoy ang yuna kani kay ano mo nakaginit ano na naman ang siyagi si Mana ang ginampasan ligod to sa akong kusina karon dani at bangis kasada. Kasada kasada nga ang gulang dyan sa una na yung dugangan daani kuan bas mainit na mamatay man eh may marugduban na, hindi na maglangit. Hinay sa hakbas. Hala mo dang mga marikisa mo. Wala ang mga marikisa mo. Matata ng ilahang simud. Tama di pa mo init kadto kay na kanang gitabunan mamdang bughaonon mo dagang hinakot gapon
Tapos bakilid dito mabaw to tapos ni hagdan na bilin kay napokoy balikon. Ganahan mo ko maglampas-lampas, pasingot lampas ako una sa ako mamagada ng kahoy piliun para hang kahoy. Anis ako sang hagbason. Kay na ang bulanghoy nubo na. Nakagatabang na haning bulanghoy kay ug magsuman ko sa tulo ka puno. Makita nagmamiso, ginagmay. Sayang kaadto. Hindi ni madugangan. Walang hinihini kong hampas dani. Kay daka-daka pa man na daka-daka pa ni hampasonon. Napalagin tayo mamiso, okay tayo palitan ni og medisina para pangpatay. Pero mahal po ang medisina kay 500 dahan lang ninadyan og lampas. Kada minuto hampak o pila kuan dependis kaya mo na. Kaya hanapin pagsagbulang-hoy. Dapinis kasada na. Lahat itong tus ubos dito gahapon. Dito dapit pantus kusina na ubos sa ganggi lampasan. Dito to dapit sa basakan. Dapit silang community garden. Kanina na bakus kasada. Dapit mas kasada. Dito kan bilang hudani. Matay na ang dubduban. Asa na ba nang? Tagay. Na, mura. Muntag pa. Uhalita na nila na. Tamunan pa nagbulanghoy. Dari kita ko sa ibis nga pa narito kukuan. Rilis ni Ugma? Ha? Apel ka sa rilis Ugma? No lagi nangutana ko kay wa man lagi kus bayad dito man kuno lagi nanuro ini kasawang tuntun da. Kini lagi ang pangita lagi sihig sa sa magtamandunggo. Nangutana ko na apil ba ko. Kaya sigurado ka makauban Ugma. Kay uban ko nyawa sayang-sayang no kusang lakay mo ko nagbuno ko ta magbulang ho. Daghan na ta magtanong bulanghoy. So na gani hikalan kamo Mado. may mulimos na to nakas nita. Parang. No. A few moments later. Pinagwan man lang gikit-kit og patis rin ha. Namiter. Panda. Ano ba ter? Tinara ko just nila tong limbo. Nangaan sila gwan no? Patis kabang. Ano sa pandari? Diyan Marta. May kinakatagal. Pila ka kabuan man ni uli dani dyan? Pila ka kabuan na kauli? 2 kapin. Tiya, grabe. Gimingos ka bang ni mo dyan ha? Bang! Nagsilos mo rin isa. Lalaki. Kanghan? Master, mali ka mo. Tingnan na pag maglasog mo no.
Dadataon. Oo. Gusto mo niyo pagluto, Doy? Timpla. Hindi ko man ka dyan. Hindi may gisa. Samot ang unod. Mapagani paminta no. Saan naman na? Toyo ra? Tebo. Nga, hindi itong amang gibaw na sinagi. Nga na yung gusto. Ano man glasa? Gani nga kuan pagkatimpla ha. Katong nai. Katong kaman na may sabaw. Batikon. Ikaw, Rose, gusto namin ka dito sa atay. Hello. Sa sabaw, ang gusto. Ang adobo. Asa mo nagbawan? Padulog na? Nuluto limo day. Atay, batikon. Nga nga. Tagahan nga do. Hindi mo na may sabaw-sabaw. Nga yang sudan kadalo manambot tigo eh. Diyan ang lang ni kadaan. Nasa bagong channel dyan. Paradyon gyapon. Ini tagbayan channel. Ano man? Wala na? Ipadado ni si Kabang na ipadadon. Paradyon ko ng channel dyan kabang. Giming oras kabang ni Moy. Na? Pinakabodan ni Patigiring. Tebo bang. Patigiring giming oras ni mo. Bang no? Init. Ah. Dua ka buwan ka pinwali uli-uli. Nga doon sa mo. Amo na may kaon-kaon. Apa yun yung mata? Paboritong trio. Huwag si Jijin po. Pala ko tiil. May tiil. Tiil bang yun? Pwede may nga nagbong. Pwede pag tiil. Pwede ko makagu. Nga ni pagkaluto o magluto kag manok nga. Unod. Kaya. Siyempre na yun, sabaw-sabaw, ibahog ng sabaw. Request si siyang palalab. Chip cook good na. Bahag manok. Kasi para kaon, tambot na dali. Kisa. Di, right man na siya. Dong simana na na. Grabe pa nang Doris man. Oo, basta. Right na siya. Kagbayag ka na stiri. Kaon. Kagbayag ka na stiri. Tinakas mo na isang pagkaon. Murag kuan page. Basta paghalin sa dana. Hanggang may rin kanon. Ako, isang Hanggang may nagtinai. Isang simana, tambot na ko. Pagulingan eh. Dili ra tong tambot. O, tumila. Niwang di ay. Oo. Anong kong hotel? Isang simana ra. Anong tinaniwang sa mga hotel? Sino uli mo? Ha? Dalin daka hotel? Sabi dan ko. Kasi kung kaon ba? Dali ko nus limuling daka. Radi ay kay kasug kuno mo kaan. Nga doon Manila. Waday kaon. Kasi hindi po. Jarong ikagdan siya kanina ka. Aga pa na trabaho. Ah, dahil hindi ka nakarelax. Duhar po sa kaon pero puno. Liit na. Sa mga lato na kaya pagkaon ng iro. Manok gani. Litson manok. Sa hotel, sa mga dato, ito sa ero. Kaya mga hero litson manok kaya pagkaon nila. Sa ero. Kaya malit at pagkaon sila. Ito. Kita kay pobre man ta kaon man ta. Hero mga kanang ringan hero ah. Hero. Ito na bilita sa una. Iring iro. Iring halang-halang to. Ako gani nailad ko si Iring. Iring ni Gabriel giihaw na madudo. Ano? Lasak Dai. ka. Kanding dado isang adlaw. Gitigba. Gihaw di ay. Iwasan nila. Pamalagis. Dali na gilupaan.